Yun ang awit. Pati na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. May buntag ug happy pista kanatong tanan natong dayugon ug palakpakan natong Dios na makakaka. Uban natong santos nga misa, atong iampo ang mga misyonaryo sa nagkalain-lang lugar na susama sa misyon nga gihatag ni Jesus sa iyang mga disipulo, mao ang pagbunyag sa tanan nga katawhan sa tibok kalibutan. Ibunyagan ang katawhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Aron kita may magtakos sa pagsaulog ning santos nga misa, inulsulan nato atong salangan na buhat batok sa Dios ug sa atong maigsuon. Ug kitang tanan mingon, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Kalenta kita sa Dios nga makagagam sa tanan sa napatawad nato mga sala. Dadun unta kita ngadto sa pinabing walay katapusan. Amen. Magampo kita. Diyos naman nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan ug sa Espiritu Kasantos, ngani sa kalibutan mi paday ka kanamong mga tao,
sa imong katingalang misteryo ay hatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matud nga pagtuo ang pag-ila sa imaya sa tunay nga Trinidad o pagsimba sa iyang kayusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon kini among ipangaya pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tuloy maglingkod o maminaw sa mga pagbasa. Ang unang pagbasa, kinutlogikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi. Sa wala pa kamong mga tao, ug sa panahon sukad buhatan sa Dios ang tao. Ug pangutan-an sa tibuok kalibutan, kung sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo ug gikabalita nga sama niini. May katawan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa iyang nadungog ug buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha ug katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios. Ikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom. Sa dihang gisulatan niya ang Ehipto. Pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro busa hibaw ninyo nining adlaw ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo may mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod o kasuguan. Nga gisugo ko kaninyo nining adlaw. Aron nga walay daotang mahitabo kaninyo o sa inyong mga anak. O mabuhi kang dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bulahan ang nasod nga ipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasod nga ipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo
Gibuhat ang mga langit, pinaagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Kay mistulti siya o kini mahimo, misugo siya o kini miparo. Ulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gatanaw nga kanila nga madlugon kaniya. Kanila nga nagalaon sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa sa gutom. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalang nagapabot sa nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maaniaon ta kanamo, nga nagabutang sa among paglaon diha kanimo. Sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tanang limanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios, ay ang Espiritu magihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlo kamo. Tinunua ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini nakasangpit na kita sa Dios sa Panginoon. Amahan ko, makigiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang mga makikamatino
pag maisik ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makig-ambit kita sa iyang mga pag-angkos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat.